asad kami karon busy kaayo sa pag Labor Day wa sa trabaho si sir pero na nag busy ka siya naglimpyo yan ipang kuha mga bunot kay aron mahalingan may gusto ganahan nga may trabahoon manang ala sige kumatik yun o naisag sinamok ko samkan kaya gibi ay manghod na sa sulod naka TV na kumatik kita pari kay aron maka kay award unya hijak lang ta na sige kay aron mahalingan kay marasag kuan mara po nagdala sa sword ching si kontra ni mo na pari si kontra ni mo nahinay ba ya kay mabugat ka pari sabi pari bay walang sakto nga bana bisa pag kay trabaho pero pag uli sa balay liyap lang hapon mara magtinuod bye bye